Nasulod ra sa 400-meter standard size ang kinatibuk-ang track oval sa Cebu City Sports Center. Apan dunay lining discrepancies diin nagkuwang ginagmay ang sukod sa 8 ka mga lane sa oval. Samtang gihulagway sa tagdumala sa panahong pambansa nga nagbalampuson ra ang kinatibuk-ang kalihukan sa gipahigayon sa takbayan sa Subo. Sa nato ang detalye pinaagi nining report. Mihatag og katinawan ang Department of Education o ang Cebu City Sports Commission sa kontrobersyal nga sukod sa track oval nga nahasulod pa kini sa 400-meter standard size base usab sa resulta sa pagsukod sa gitahasan nga third-party surveyor. Hinuon adunay lining discrepancies din nagkuwang lang sa sukod ang 8 ka mga lane sa track oval. Ang lane 1 nga na short og 1.5 meters, ang 2, 3 ug 4 kuwang og 0.79. Ang lane 5, 0.76. Ang lane 6, adunay 0.75. Samtang ang lane 7, 0.73. Ug ang lane 8, 0.96 meters. Miabot sa 0.88 meters ang average nga kuwang sa sukod o 0.22% sa kinatibuk ang track oval. Gitataw sa mga opisyal nga wa kini negatibong epekto sa integridad sa mga duwa sa palaro. The good news is the 110 meters hurdle record that was set a few days ago is honored because this is part of the straight line, including all the records of the 100 meters. Unfortunately, those beyond 200 meters and further will not be part of the Palaro records. But of course, they still receive their gold, silver, and bronze medals. It is not the track oval that is short or not a standard size. The discrepancy was a result of the lining of the lanes. Because there is a World Athletics manual for technical specifications of measurements. And apparently, the specifications was not followed during the lining procedure. So whatever records are broken in the Palarong Pambansa, they are Palarong Pambansa records and not Patafa records or World Athletics records. Sa iyon ini, ipadayag sa Cebu City LGU nga kinahanglang makurihan sa kontraktor ang sipyat sa dili pabayran sa serbisyo. Wa pay pamahayag nga giluwatan ang konduktor mahitungod dinhi. Samtang bisan pa man sa nasugatan nga mga isyu gihulagway sa DepEd nga nagmalampuson ang kalihukan din usa sa gidayeg sa DepEd Central Office ang infirmary o mini hospital nga sundugon usab sa musunod nga mga palaro subang dapit ug ang panagalayon sa pribadong sektor. That is a good lesson that we learned here, that we want to replicate that in the succeeding Palarong Pambansa. Samtang naigo raw sab ang gigahin nga pondo sa Cebu City LGU alang sa palaro bisan og gilaslasan kini gikan sa 400 million pesos ngadto na lang sa 262 million pesos. So far naigo kay naman may savings. Namin na save and from the medical committee na may savings and dili na to siya magamit. It's considered back to the general fund. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.